Kaayang Sergeant Kim, oy. Sa oras alas 4 na, yawa pa. Dako-dako ra ba nga operasyon niya mo ang transaksyon karon? Lisod ni Gima dayon, di may kakwartaan eh. Ito, pataay, basi gainom pa ito gabi ba? Manay nagkanaas. Amo na ni. Karon pa ni abot, oh. Gaya ni mo ni abot pre, saan ang orasa oras 4 na? Ah, hubog ko gabi pre nya. Wala po ko sugti sa mga asawa ganina. Alam unsa man taw ka pre, nagsige na lang kagkahubog ni. Natay operasyon karon dako ni nga transaksyon mo na nga. Ato jud ni tinuod ang kwartata kay wa tay kuan ani. Unsa man jud ang operation pre? Aw ay nagpangutana pre, ang importante da pre nga mukuyog ka sa kuha pre aron makakwarta po kag apil. Koy bahala. Nya unsa man okay. Sige pre, labong tingbay na ako motor ugma. O naara malay na sulod ako tara. Sige. Kita na pre. Una pre, mao na ang target pre. Muna akong kuhaon pre. Diri ra katindog pre kay koy bahala dito ang imong buhaton pre. Tan-awang palibot pre kung nay tawo maabot. Kay ako ni bahala anay kay lampos ta na pre, akong kwarta na. Tayo gud pre. Unsa man jud kuhaon mo da pre? Tay, kita ka na. Ano pangutana pre, basta kay mahibalo ra ka unya pre. Kuhaon lang ako lang nasa sulod ya pre. Unya man, makuha nato na sibat ka diri. Sige. Diri lang ka, ako'y musulod dito. Sige. Okay. Na, unsam din si pare nga manok hindi kuhaon na ni ron. Ah, mas masakpan niya ni ron. Ay ani. Kini, dako gining manuka ba? Nara ba yung mga itlog oh, dako gining halino ni. Kini, kuhaon ako ni. Oh no. Ay ba? Mura ba na itaw sa balay? Ilang bahato na. Kasi mga awat na. Narap ko yung manok ng mulong. Kini, dako gining manuka. Hoy! Uy! Naamang tag-iya. Kamu kaya ang tigpangawat sa mga manok diri ha? Oh no. Patay una-una kong dagan ani. Oh no. Patay tag-iya. Tigpangawat. Lapit na